Okay. Ako ganang kapag ito kayo. Paak na guys! Hi guys, good morning mga ga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Tiig na. Hindi na good morning atong na. Ayaw ga, uy. Ako na ipalot. Napay balay nga nagagubot. Ma, ipahipo siya ni sa tong katabang ang una. Tatay, oh, yung grabdan. Diba? Ipalot na ako. Ah. Good morning yung balay no. Buntag sayo si Lalis ba? Na kanay. Pahipo sa tong katabang hulakaw. Tara ma, lakaw sang gwapo ma. Bye. Yes. Luoy na itong DT guys oh. Balik ng brake sa itong DT guys. Sige lang. Paayo rin natin ito pohon mga ga. Katay. Sa mucho tagkalagom ani. Init kayong panahon mga ga. Hangin. Init. Abot at mga ga na sayo itong kauban no. Obe! Di na tamang langay mga ga. Timpla rin yung tagpinta no. Kabantay ko ba sa atong mga lakaw. Permi talit musuya katapuhon og lakaw nga kanang kita maguna. Bitaw kabantay lang jud ko ba nga permi jud talit musuya katag punctual ta no. Di lang tani istoryahon buhaton lang tani pohon. Pasensya di kay mas akong tingog mga gano kay ubo pa ko. Hinahinay lang tagsaka diha kay bisag sobra pa sa ubo atong pamation og mahom ta diha no. Hinahinay ba nga paspas mo lagi na paspas kay na time lapse man ay sige na mo da. Bisuda day mag-vlog ay magtabi-tabi tas tong kagalingon ba. Lagay niya wapagi hapit mo tan-aw. Ay sige reklamo diha. Ganahan mong buhaton. Aw. Dayon na. Time sa balik ta sa time lapse mga kaba. Kabantay lang ko bang ang tuig ba mura pug naka time lapse. August naman day sunod buwan. Birthday namday nako. Unya og birthday nimo sunod buwan. Wala lang. Basin day nay ganahan mo ataw birthday an sa tuwa. Unsa pay ganahan nimo? Di man tay milion pagkatawag mo dawat ra man tag bisag unsa. Pwede ra iPhone XR pang vlog ba. Pag sure oy watak hibaw oy basin day hinuon sad basin day na masaag diring napita mga ga kay nagsugo na tag pintal no nya hangyo lang ako sa inyo nga tiwasan ninyo tan-aw video guys amo nag-outline pero murag di parehas ang letter S Hobix diri sa Bicas saya sa chat ay gamay we chatsahe gamay na we Ayaw kayo. murag kuan gid pero kailan pangita pagi nga maparehas ako amo diri. Pangita pagi nga mo nindot ni. Ako diri sa Igbaw sa Kapilya guys. Ang luod. Siya lang magpaugda lang ako sa kuan. Tal kay medyo basa-basa pa ya. Ato na sa pawano niya. So na-realize na ako no nga dito tayo lalim magpintor mo no. Lalim man sa mga tanak sa Igbaw. Dito siya lalim magpintor guys. So inyong mga ginikanan niya no, pintor niya ginikanan o kuan. Appreciate na ninyo no kayo. Taas kayo. Saka-saka pa ka, delikado kayo, risgo kayo niya. Wais na. Oy, kung lain. Wais na pernah ba? So kana. Pero appreciate yun ninyo no. Digi siya lalim mo trabaho yun. Gusto ko siya niya. Basta kuha na dyan mo. Makuha na gini mo ang trabaho. Kung nalaka na. Ikaw na maka-experience na mo. Experience na mo. Ara na mo appreciate ang trabaho kung experience na mo. Ma-feel na mo ang ilang kaagi ba. Kaya dire pag-una, kurog-kurog na ang tuhod mo murag Sulitik ka? Yan, nasa Igbaw, yan, kuyog-kuyog. Basta kay digi siya kuan. Nanang dyan, muna yung mga Hobix? Anong hard labor ba no? Basta na siya sa mga trabaho, nga risgo guys. Pero sige lang. Kung na sa taas. Pero sige lang. Importante nga, ang inabuhay ta sa kanang kuan ba. Marta ta sa kanang tinarong nga pagi ba, wala tayo gitabakan niya lang yung tao niya. Basta ka na tinarong nga pangwarta, basta unsa pa na, basta tinarong dindot na siya. Labi nagpastak ko na eh. Paniod to, paak na guys. Wag yun. Ako ganang kapag ito kayo. Paak na guys. Konsihal tipo, ito circle farm, baka naman. Kuha na guys no. Akong cellphone dahil kuha na siya. Itong camera, hapit na mapuno ang memory no. Hindi na ako ka-video balikan eh. So ipakita na ko sa inyo ha ang finished product na lang na model no, ang output na nito eh. So nampak ko yung mga video pending po mga editor nun. So moro to siya. Trabaho sa may balik. So man ako sa kung kuha nito guys no. Man ako pintal sa ko ang kuha nito. Pintalanan. So paabot na lang akong idol Hobix diyan no nya. Mas 12 na. Medyo gusla na no. So kusip nero.
Baka naman, sponsor. Si Idol Hubix ay. Apa siya mo man. So, paabot lang dali no. Sa mahuman siya, dinigoman. Ani, ipintal niya, ignaog niya. Akong ipakita sa inyo ha, output na mo diya. Gamay lang guys. Gamay lang kay guwang. Hapit tignan human. Lah. naman. Kani? Hapit na gid. Gamay lang kay guwang human na jud ni. Nya kay gila ay ubos sa ubos kay init man pa silungan. Saka balik dire kay hangin-hangin ba. No? Usa na lang kay letters. So ganiha din no. Nasipyat ko ba. Kaya di mong pagtrabaho dire di wala din mi nang wartaan ni. Wala din mi ko ni. May bayad Hubix no. Wa. Pero kaya siya mahatabang rin sa mong barangay. So, pero tigaan mi sa nagpatrabaho ni. Mayo. O dili, mayo ra Japon, di ba, Mix? Di mayo. Pero mas mayo dog na ay. Isa ginagmay nga kuan ba? Ano sa? Malipay. Pahalipay ba? Kanang bayad sa kahago ba? Pero wala man gani okay lang eh. Libre sa may period to. Pero na lang di may barang bugas sa balay dito. Atom ta kung tambay ito. Ano ba? Ana ko shipnero ba? Ano ya? Nice ba duyan dra ya. Dim ta mo order bisig nga saban ta ba mawota niya. Sama dan. Mga customer. Kung nato dai duyan to nito gwapo ta to tang duyan-duyanan ba. No? Ya, basta nag makita sila nga video no, shipnero. Baka naman batsoy. Mix. Namiro kay kag batsoy kagabi Mix no. Tugnaw kayo? Ha? Sarun sa balag nila ba choy. Bisa kon sa kano. Tanang klase nga pagkaon mo kaon ni. Basta libre. So, sige guys eh. Taring ka lang guys. Pag noon guys kay puno na gini akong kuan ay. Kamera ay akong cellphone ay. Hello guys, manami guys. Atak basig mag-copyright tadi ha. So, kumbati na karon ay. Kumbati na Wix. Sila na bahala og decision na nga nagsugo na ni og maayo bagdi. Pero para sa mua, maayo na siya. Okay, maayo naman. Tumuli na ni. Tara na guys. Wix, let's go home. Ang kanang buffalo wings bagabaw na. Anak ya day. Lah. Atayag na. Patag na ako doloy. Dol. Sisig ako dol. Siksik. Sigsig. Mati dol. Kuyawa. Luto na guys. Salamat guys sa mga sponsor si Konsehal Godinshu Sintus. Daran chip cook dre. So that's all for this vlog mga gano. So thank you kayo Idol Mikmik no. From Amik Shawarma sa lamian nga pagkaon ug sa imong libre sa amo dol nya. Sa mga wala pa kasuway no sa Amik Shawarma. Adto panuway mo dito og kaon kay lami lang ang pagkaon dito guys. Garantisado. 100% ipusta ko na kung kumingking ipaputol ko na og di lami. So, siya guys. Nya kita tayo balik sunod ako nga vlog no. So imong kapulaan sa pagsuporta ug sa pagsubaybay no. Hangtod sa sunod gayon kita tayo balik. Johnny TV ano out. See you.